Mura maghaom kaayo ang ato karong ebanghelyo sa atong gihimo nga eleksyon. Ang magbalantay sa Pilipinas maoning ato karong gipili. Mga addition kay midterman, in addition sa mga magbalantay legislative, sa atong mga executive nga area sa local, sa gobernador, congressman, sa mayor, konsihal. Mao nang nagpili tarog magbalantay. Kinsa man ning gitawag ni Kristo nga mga tulisan o kawatan, kanang dili kuno moagi sa pultahan. Unsa man ang dili moagi sa pultahan panahos eleksyon? Ibaw mo? Ang mga tikasan, kana bang makalingkod sa posisyon tungod kay nanikas. Sa atorong mga kandidato, wala ba'y mga tikasan? Naawa. Ang common kay natong tikas, kana yung vote buying o kanang dagdag bawas niya. Karon murag muna giduda-dudahan nga basin o mahitabo gid ni gani sa mga observations na amang gyud ang vote buying gani dili na kinamangay, binarugay na ang vote buying. Ano bang magbarog ba kay maglinya? Nakita na nato sa atong mga mata why nibadlong, why nagpakabana ambot og ngano niya ang dagdag bawas na asa na nag-accuse ana diha pinaagis atong machine. Mga igsoon, si Kristo nag-warning na nga ang tao nga dili moagi sa pultahan mupatay og mupatibulaag sa mga karnero. So kinisang ato mga opisyal sa gobyerno nga manikas, mupatay o mubungkag natong mga Filipinos. Sa Team Marcos o Team Duterte, hain kaani nila ang naghiusa sa atong mga Filipinos. Team Marcos o Team Duterte. Atong iampo nga ang mulusot unta karon kana gyung muhiusa sa mga Pilipino. Munang niingon si Jesus, ako ang pultahan. Kinsa man si Jesus, ang kamatuoran. Matud pa niya, I am the truth. I am the life. Munang kining mga kandidato nga mga pro-life o pro-truth, mauni sila ang atong manluluwas sa atong nasod. Nya kasagaran ra ba aning mga pro-life o pro-truth, dili ra ba nimo daog? No? Ako na human akong butar. Ana ko ikuan. Nisayo ko dito sa naraman dia unahan. Di pa kayo daghan, pero nag-anam nagkadaghan. Nag-ampo ko nga, ingon ko nga, karon ang katawhan, gitagaag higayon nga mupili. Mao ni ang pultahan. Naot unta Ginoo nga dili babagan sa yawanon nga mga katawhan ang pultahan. Kaya usahay masirad-an baya sana. Dili makalahos ba ang kanang atong gibutar, dili makalahos ngadto sa final counting. Kay naay gibabag sa machine, posible ba? Naay ibabag sa machine nga counting machine nga program ng daan ug mao na toy mulusot. Ani do naman ay vlog sila si Attorney Glenn Chong nga ang testing dito manting ito yang gimension nga lugar sa Butuan nga naa ditoy ni testing nga ang iyang gibutaran kaning line up sa mayor, pero paggawa sa masin ang resibo sakto igo gyud. Ako sang gi-check up ang resibo karon, ang akong gibutaran tuwa gyud nigawa sa resibo, pero pagtan-aw nila dito sa masin, pag-ihap na
ang iyang resibo, katong iyang resibo nga mao'y naghatag niya og kunuhay pruiba nga ang iyang gisuwat sa balota mao ginigawas. Pagtan-aw nila sa the same receipt number ang giihap sa machine, ang dito nas kontra. Nya iya na sang giusab, tagaan siya og another ballot, testing ballot, number 9 mantog number 10 ang gisulti ni Attorney Glenchong. Ang number 10 iya nagyong gi-overvote niya kay para dili na maihap. Ang mayor mo iyang gi-overvote, duha ka mayor ang iyang gibutaran kay og ma-overvote ka di man naipon. Nya ang iyang konsihal maura gyapon, murag maura man tingali gyapon to. Pag resulta ko no, gibutangan sa masin nga overvote. So dili siya maihap ang mayor, pero ang konsihal okay ra. Karon kay pag check na sad nila sa actual gyud nga giihap sa masin, wa may overvote dito. Ang kontra ra man gyapon mo. Unaan ngangan. Nang gahimo siya og petisyon ngadto sa Comelec. Kadto usa ra to ka machine. Ambot ka og usa ra ba ka machine ang naingon ana kung tinuod sad na siya. Muna magampo ta sa Ginoo kay ang Ginoo gamhanan man gyud. Nga bisan pa tingali mudaog ang dautan kung daghan na kaitang nagampo kitang mga Katoliko dinis Pilipinas, magampo ta alang sa hustisya, kamatuoran o katarungan sa atong kaangayan, sa atong katilingban, ihatag sa Ginoo kay siya may pultahan, ihatag niya basin dili niining paagiha. Kay kining paagiha nga eleksyon posible mang matikas basin iagi sa Ginoo sa laing paagi. Iya na pareha bitaw sa una ang mga kadto mga Israelita di na sila kaagi sa dagat kay Red Sea, mga lumo sila sa dagat, wa na sila agianan unya kun moatras pud sila sa dagat atubang sad sila sa mga sundao ni Paraon, mahurot sad sila kamatay kung ilang makig-away sila. Pero ang Ginoo mo'y nihimugdan, iyang gibuak ang dagat og niagi sila. Ang Ginoo ray makahimo ana. Muna importante kay nato ang pag-ampo. Kay bisan ang mga tikasan mahilis ra na sila pinaagis pag-ampo sa Dios non nga pamaagi. Daghag paagi ang Ginoo, endless, dili siya kanabang dili siya ma-corner nato sa usa lang ka paagi. Ang Pilipinas gimahal nis Ginoo kay niya dinhi ang daghang debosyon, pero kita lang mga Filipinos wa pagyud makaamgo nga naa tay dako kaing treasure nga ang atong tinuod nga magbalantay dili ning mga politicians, dili ning mga inila nga mga partido ang tinuod natong magbalantay ang Ginoo. Muna dangop gitaros Ginoo, magampo ta, magpuasa ta aron nga mahimong epektibo ang atong pagampo. Ipakita nato sa Ginoo nga muila na gid ta na kunwa siya wa gid tay mahimo. Lingiay mong tupad. Inanisalig ka sa mga politisyan, nanisalig ka, pulos gina sila di kasaligan og way Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga si Pedro wa na siya mosubay sa gilatid sa ilang mga leaders sa mga Israelita. Matod pa niya kadtong mga mananap nga giisip natong hugaw, giingnan ko sa Ginoo, ayaw isipang hugaw ang gipili sa Ginoo. Posible nga naataroy mapili nga mga kandidato nga doon na tayo usahay judgment nga hugaw man ni siya, bati man ni siya. Pero kung dili lang yun pinaagig tikas
kung gipili ginas katawhan, mapuslanon gid na siya. Bisan pag atong tan-awon nga murag hugaw siya og kinabuhi. Kay wa kunoy hugaw basta gipili sa Ginoo. Muna ang question diha, gipili ba nis Ginoo o gipili lang pinaagi sa tikas? O gipili sa mga tao kaning mugawas gyud ang normal nga gibutaran, bahala na kung say rason nganong nibutar ka, nya mahimog yung majority. Amo na gitawag sa Latin nga vox populi vox Dei. Ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Dios. Pero kung gitikas nya nagampo ta, muhimo ang Ginoo sa iyang aksyon kung kinsa gitinuod niyang gipili. Parihan ni Moises, gihinginlan siya dito sa Ehipto kay nasakpan siyang wa na mutuman sa pamalaod sa Ehipto. Nya kay gipili man siya sa Ginoo, nibalik siya sa Ehipto isip leader na sa Ginoo o nagmalampuson siya. Gihinginlan siya kay dili siya dawaton isip leader, anak ni Paraon, gi-reject na siya, pero gibalik siya nga to aron mahimong leader. Ang Ginoo na nagpili. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa itong tubag sa Salmo, limot na mo. Ang akong giuhaw sa buhi nga Dios. Unsa may imong giuhawan karon? Kwarta o Ginoo? Muna ato ng paminawon. Kaya nga atong kalag wa ni giuhaw og kwarta, giuhaw gid ni Ginoo. Nya kun ato siyang tagaan og pagampo, pagtinarong, pagpaubos, mugawas gid na ang gahom sa Ginoo. Nya once gani mugawas na nang gahom sa Ginoo, wala nay makapiog ni ana. God will make a way. Muna gawas nga magampo ta, maghinulsol pud ta sa atong mga sala. Aron ang Ginoo mo'y moayo nato, mo'y mohimo nato nga instrumento sa kalambuan sa atong nasod, kalambuan sa atong pamilya, kalambuan sa atong kalibutan. Manindog ta. Ang pagsangyaw sa maayong balita, sayon ba o lisod? Sayon, lisod. Mao may misyon. Mao'y misyon sa mga apostoles, mausad na'y misyon sa tanang binunyagan. Karon mag-confirmasyon ta karon, muna mo confirm ta ang mga binunyagan, mo confirm nga buhaton na namo ang among misyon. Ug unsa may misyon nato, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug isangyaw kining maayong balita ngadto sa tanang tao. Lingiyay mong tupad. Ing na nagtuman ka na. Nagtuman. Oh, nawa. Sige latag simba. Nya inigingos pari. Dada ang kalinaw ni Kristo. Ibilin lang dire. Dada. Pasabot isangyaw. Ngadto tanan. Ginikanan. Iguli sa inyong balay. Kinahanglan ang imong gida. Maayong balita. Dili ng isda nga pinaliti mo das iskina, dili ng mga sana diha imong gida kana maayo man sana mga sudan para sa pamahaw, okay man na siya. Pero basig gadakas isda, gadakas sudan, gasige na kag-ingon nito kamo na uli na lang kog gikasimbahan, naa lang yapon mo diha, sige lang yapon mong katog mga wa mo'y batasan. Unsa man na maayo ng balita. Na igatubang nimo sa imong bana nga nagsigig hapyod sa manok, ikaw ba na lang ginang naong nimo diha, kasugarol gini mong buanga kayo, ikaw mausab da, mayo ng balita.
Nya moingon pa jud ka, ikaw wa jud kay simba-simba. Sus, maimpirno gyud kang buanga ka. Moingon sa tuwing imong banang gahapyod sa manok, mauna kang buanga ka. Maayong balita. Dili. Unsa man di ang maayong balita? Unsa man? Kaning gibuhat ni Pedro ug ni Juan, gipriso sila, humagpriso, giingnan dayos mga pangulong pari. Kining maong mga pangulong pari nga niatubang nila, mao ni ang ni desisyon nga ilansang sa cross si Jesus. Sa ato pa, mupatay gining mga tawhana. Doon na ni sila'y gahom sa pagpatay. Nya niingon dayon ang mga pangulong pari, buhian mo namo, pero ayaw na gyud mo pagpanabi anang nabanhaw ang inyong pangulo. Kadtong gipatay na dinhi, ayaw to ipanabi nga nabanhaw. Unsa may gisulti sa tubag ni Pedro? Kanis Pedro namakak ra ba ni katulo, no? Ingna lingay mo tupad ingna liwat kang Pedro. Namakak niyo Pagkato na si Jesus hapit na patya, katulo siya gipangutana. Sige siya, dili oy. Di ba kauban ka? Dili oy. Di ba kamo mangkuyo? Dili oy. Ana siya, hangtod ni tuktugaok ang manok niya, nihilak dayon siya. Paghilak na ni Pedro, sugod atong isigihan na siya og hatag sa grasyas Espiritu Santo o mauna ni ang iyang gisulti. Kanimo mayong balita. Hukmi ninyo, hain may matarong sa atubangan sa Dios, ang pagsunod ba sa inyong sugo o sa sugo sa Dios? Sa ato pa di ay ang maayong balita, kana bang magsunod na ta sa sugo sa Dios? Sugo ba sa Dios nga magyaw-yaw ka dito sa inyo? Tubag. Sugo ba sa Dios nga manglimpyo ka sa inyong balay? Sugo, dili. Awa mo kay ba? Sugo ba sa Ginoo nga magluto kag pagkaon para sa imong kauban sa balay? Mura pa mo guway klaro. Sugo ba sa Ginoo nga manglaba ka sa mga bulingon? Sugo bas Ginoo nga magsigi kag duwa anang cellphone, anang computer? Sugo bas Ginoo nga mo eskwela gyud ka, isip estudyante, magtuon gyud ka? Sugo na dili. Sugo bas Ginoo nga kamong mga batan-on manguyab gyud? Kamu rason niya. Pamalandong Importante ka maotang maminaw sa Ginoo. Doon natay daghang sayop, na atay daghang iusab, usbunon sa tong kinabuhi. Sama ni Pedro, dugay ang iyang proseso sa pag-usab, pero nausab gid siya. Kana bang moabot gid unta ta sa punto nga ganahan na gitang mosunod sa sugo sa Ginoo? Si Father Red nga nag-birthday karon, nasa na siya istorya nga ning gawas na siya sa seminaryo, na under man na nako siya sa SPFY, katong diha pa ko na-assign sa seminaryo, ning regency na siya. Naghunahuna siya og laing classes kinabuhi. Unya doon na dayoy mga panghitabo nga iyang na pamalandungan nga pabalikon siya sa seminaryo. Iyang gisunod. Karon makakolekta na gyud. Ano sugo sa Ginoo, di ba? Kana sang akong manghod si Clito, kuan man na kana na ang kamanghuran namo, Legion of Mary pud na siya. Ana niya akong pag-graduate na nako sa college 1987, pagka 1988 kuan naman may kanang regular nako. Nya duha man sa akong manghod ang wa ka eskwela, ang sunod nako si Mio, Romeo, o
Unya si Cleto, kamanghuran, pulos na sila graduate o grade 6. Ako din silang giistorya. Kinsa ninyo gustong mo eskwela, usa lang ninyo, kaya di na ako makaya ang duha. Ingon dayon, si Cleto magtingog-tingog niya, si Mio kay gusto namang magminyo, kugihan naman kay ditong nagsigig panguma. Dako naman kay uma sa amo. Ingon des Mio kana alas Cleto kay bata pa. Ako din siya eskwela din siya. Pagdangtan og usa ka semana, naghilak man dito sa amo. Pag abot na ako bagikan ko opisina, nanganong gahilak bang ka? Di na ko kaya ang pag-eskwela. Labad kaya kung di ko kamausa. Di ko kasabot na sa kanang discussions maestra. Iko ko masayang lang imong gasto. Nako sige ugma uli is bukid ing natong imong maguwang pari adire kay ipuli nako to dito ni mong eskwelahan. Nya nganhanas Mio, ako nang giadtong principal sa CCC, Yose na nakaron. Si Kuan man tingin to, si Ma'am Attorney Barcelo, siguro to yung principal. Nya kay kaila raman po ni mi, kay suod-suod man ko diha si CCC una. Ako din ito, ma'am, ako ning ipuli akong manghod. Ingon siya, uy, Chris, dili man ni basketball nga naay substitution. Nagsugod naman klase Chris o niya kanang dili man ni pwede kay may magbasketball ni nga time out ring usa out niya substitute ning usa. Nako ma'am, first name ragi Usbon ma'am, first name ragi og edad mao ragi Usbon, ang middle initial, ang middle name hasta ang apelyido mao ragi. Tas tang kumbati nako ato og tuod man ni substitute si Romeo. Og si Mio mo inilampos og marine hangtod nagtrabaho na gid siya isip marinero og ni-retire after mga 25 years. Si Cleto nagpabilin gina siyang ingon ana. Nya unsa may sugo kas Ginoo niya, ako patong pangutanon. O kining iyang kinabuhi karon sugo bas Ginoo. Pero sige siya serve sa simbahan, doyo, kinana. Mao sa tingin na iyang gusto. Basta ang timailhan nga nagsangyaw tas maing balita, nagsunod tas sugo sa Ginoo. Kana bilingi ako no imong tupad. Ing na nagsunod ka sugo sa Ginoo. Kanisa si among inahan, si Mama Bali, may tawagan Valeriana man na siya. Bali ang angga, Mama Bali na ambot nagsunod basta kay siya pulong sa Ginoo. Kay basta nga akong namatngunan sukad pagkamatngon na kog buot hangtod nag-edad kog mga 10 anyos, sige gina siya latos namo, latos gina mag-average kami kaduha latoson sa usa ka adlaw. Kana ra bagyong sangas bayabas mga bali gina sa among lawas. Karon nakapamalandong ko, nagsunod ba ka to siya pulong sa Ginoo sa dato no? Basta kulbaan gyud ko bisan gani karon ba nga pari nako, hapit nako mamatay. Kanang makadungog ko na bitang anas balay nga kana bitang musyagit ang mama sa kasuko. Mana ba? Mukuba akong dughan kay mao man ay tono ni mama. Mao na tono ni mama nga kana bitang musyagit bitaw. Piste mo. Papulion din mga tos balay. Niya kana sa Cleto, mao sa nay among pagkatao na ana niya, mao ginay gadag dimal na mo sige miglatusan. Kay kuan man kana kanang gamay kay siya ba niya kaming tulo. Dagko nami barkada ming tulo kalaki. Mukuyog mo na siya niya galisod paglakaw ba. Niya ug unsay among dadon magdamig tirador. Dasa na siya tirador. So karon igabot na mo nga itong ngita mig mga langgam na ilanggam magsabot mamikinsay mo tira. Ako makabaon ako mo tira hasta ako maguwang hasta mangon ako Mio kana mas Cleto mo ilog-ilog na magkurog-kurog ra bang kamutan iya din tirahan didigid maigo iglupan amo ding hapakon ikaw po mo hilak mo dahil among tapinan ang baba kay makadungog si mamang na mo hilak latosan magid tapinan among baba sus mamuwa masad nga rin kay di na mo patingogot so igbuhi na mo
Latos na sanwiya na. Si malasa. Pero amot, sugo ba katos Ginoo linatusay? Murag dili. Pero ang bawi-bawi lang pod kay sila si mama o si papa magsigig yung rosaryo kada adlaw. Usahay pa adto pa mi malatusan samtang nagrosaryo malatusan gyapon mi didto. Tingali nagmixture to ang sugo sa Ginoo ug ang sugo sa tao. Pero consistent lang gyud sila sa magpapa nga magsige lang gyud rosaryo. Hangtod gyud nga kaming 5 ka anak nakaalagad gyud mig simbahan gani ang upat nila ka anak nga lalaki naagi na pare nga usa nila ka anak. Karon kusog na kay mamaligyag sila. Tingali kauban sa atong kahuyangan, kauban sa atong kakulangan, maningkamot ta pagtuman sa sugo sa Ginoo. Ug ang sugo sa Ginoo makaayo gid na sa katilingban. Unya matuman ra na nato kung magpadayon gitag ampo, kana bang mahimotang maampuon. Muna iampo nato ato mga politicians kauban sa ilang mga kahuyangan, kauban sa ilang mga kakulangan, mahimo ta silang maampuon. Unya naa bang gugma sa pag-alagad. Kasama nila ni San Pedro, ang gugma nila ni Jesus, nahimo sang gugma nila sa katawhan alang sa kaluwasan. Kana mo'y maayo kayo. Muna diri sa atong ebanghelyo, gisaway sila ni Jesus nga nagpagahi sa ilang mga ulo. So mga gahiog ulo sa gining mga apostoles. Pero wa gyud mo surrender si Kristo. Sige lang gyud siya, sige lang gyud. Hangtod gyud nga nahimo gining mga martyrs, kining mga apostoles, igsip lang ni Judas Iscariote. Di lang kita mohonong og sige og sangyaw, sige grinyo, mo na karon sa atong mga gipanghimo dinhi. Ang atong tema sa atong kapistahan karon kaning San Vicente Ferrer Lig-on og Sulondon nga kauban sa magpapanaw nga pagpapanaw sa paglaom. Naagi ng paglaom nga ma-renewed, mutubo gyud ta. Ayaw gyud surrender. Katubitang di ba sa atong kumilik na isyu man ni sila maayo karon kadtong ilang botisyon sa online voting sa OFW, daghan mag-eng complaints niya na say attorney nga niingon nga katong expert sa IT nga kinahanglan unta ang kaning counting machine dili gyud i-connect sa internet before, during, and after sa counting. I-connect lang siya sa internet kung mag-transmit na sa result. Pero ang resulta dito sa presento, palabason o sa ang official nga resulta without connection sa internet kay mamiligro nga mahak ang resulta. Ang resulta ani kani nga maong attorney gipailan og kaso sa kumilik kay murag iyang gidaot ba ang kumilik, gipailan siya kaso, gipadisbar siya, gipatangtang ang iyang CPE nga license, o murag gipadisqualify man ting ito siya, kinidagan man sa ni siya og usa ka posisyon. Pero wa gyud siya mohunong. Sige gyud siya, total matud pa niya. Wa man ko magdaot sa kumilik, gusto man kong mutabang. Nya nakita na ko karon sa iyang vlog, gabi nakita na ko bag-o pa lang yun, iyang gipakita na anay amendment sa kaning procedure sa kumilik. Giapil na dito nga dili i-connect ang counting machine sa internet before, during, after sa pag-release. I-connect ra siya, inigkuan na. Perti niya sang daig sa kumilik, ingon siya kanindot aning gibuhat sa kumilik. Pasabot, ang kumilik naminaw, wa magpagahi sa ilang kasing-kasing naminaw. Og nakita nila, mao ni ang makatabang
aron ma-relax ang mga botante. Kay mao man ay gustos Ginoo nga ang COMELEC muhatag og assurance sa ilang sistema o sa ilang mga kinaiya nga ang atong gihatag nga kada vote, kada boto nga atong gihatag sagrado man na kay ato man ang desisyon nya kaugmaon man as nasod, protektahan gid na siya nga maihap gyud dili mamember anang gitawag og dagdag bawas. Kay mao man na ang tikas dias machine, dagdag bawas. Ang di nimo gustong padag-on, bawasan. Ang gusto nimong padag-on, dagdagan. Ana man na ang duwa. Og pinaagi niini basin pa matabangan. Og mao na nga ning hangyo ning maong lawyer na man na social media tan-awa na ninyo ning ingon gid siya atong bantayan labi na gyud kunos mga BEI. It must be a serious rule na inig closing na sa machine kanang inig testing bitaw for sealing kanang before siya gamiton i-sealed man na siya kinahanglan gyud nga dili siya connected sa internet during testing nya inig testing nga clear gyud siya why sod ana paragos ballot box una katong ana-anaon ba ana-anaon karon ikuan naman i-run naman ang machine dili gyud siya connected inig-run kuno haron inig-silyo na niya ang result limpyo gyud nya dili gyapon connected hangtod mahuman ang voting hangtod mo pagawas sa iyang resulta una pa siya i-connect to transmit ngadto na sa higher nga convening machine. Ayun na. Nindot. Makatabang-tabang gini. O ato pag yung monitoron. Nga naman, kay ang gusto lagis Ginoo na agin ng truth. Mo nang niingon si Pedro, kinsa may among sundon. Ang kamatuuran o ang bakak. Nga nung didan maminimo pagsulti, nga ang among kasing-kasing nakasinati man ang among hunahuna o ang among kaugalingon nakasinati mas kamatuuran, we should stand by the truth. Og mao na mugawas gid unta ang kamatuuran karong midterm elections ug sa tanan pa natong mga elections mugawas unta ang kamatuuran kinsa gyud gipili sa mga Filipinos aron di na ta magsagubang aning kagubot kaning pagka bahin-bahin o kining pagka questionable nga mga transaksyon sa ato karong katilingban labi na sa atong gobyerno. Mahimo ra ni kung magsunod tas Ginoo dili sa tao. Gitawag nato si Kristo nga maayong magbalantay kay iyatang giluwas gikan sa kamot sa yawa. Pero ang yawa, kay siya may dautan dinhis kalibutan, dili mo surrender. Maunang bisan pag giluwas na ta, gikan sa iyang kamot, kabuuton gyapon ta yawa para mabalik ngadto niya. Nya, kung magkumpiyansa ta, matud pa ni Kristo, maagaw gyud ta. Nya unsaon man aron dili ta maagaw sa yawa kakuan mo nang agaw snatched or stolen makawat ba kanagong gagkupot kag bag nya labnihon sa kawatan giagaw ang imong bag nasa nay ka nang imong agaw-agaw agaw-agaw manag-agaw agaw. Pero kanang agaw, snatched. Ana, gilingi ako no, imong tupad. Ing na, wa pa ka naagaw. Mungutan abay, na wa pa ka naagaw. Sa Team Marcos o Team Duterte, karon, kinsa Manila ang naa sa Turil, sa maayong magbalantay o kinsa Manila ang naagaw na yawa. Kadtong naagaw sa yawa, di na to butaran.
kadtong naas turil sa Ginoo, kung naaman mo'y atong butaran ugma. Ngilingay mong tupad, ingna naglista na ka? Ingna ka ba? Ingna na kay linista? O wagan ay kay gilista karon, posible maagaw ka. Maagaw yung ka. Kaya nga naman, diktaran raman ka ng mga tingog des palibot, nga dili na tingog sa Ginoo. Nagdungan-dungan o himog eleksyon ang atong simbahang Katoliko o ang atong nasod karon sa midterm elections. Niadtong May 8, naka-elektag bagong Santo Papa, si Cardinal Robert Prevost, taga Chicago, niya Agustinian, o kaning American. First American na Santo Papa na elected. Nigasto ba sila kwarta? Nigasto pero dili gikan sa bulsa ni Cardinal Prevost. Nangumpanya ba sila? Wasad. Nagtigom ra ang 133 ka mga cardinals. Wa sila'y communication to outside world during those days sa conclave. Nag-ampo sila. Mag-ampo sa sila, human butasyon. Nibulhot ang aso, itom ang aso dito sa Sistine Chapel. Wa pa sila kapili. Kay ang timailhan nga nakapili na, muputi ang aso. Ambot, kapila to ni itom ang aso, kausara man tingali, pag ikaduha, ni puti man dayon. Pag di sila kapili, di kabot og 2/3, wa sila napilian, nagipili sa 2/3 of their number, magampo na sad sila. Pero way kumpanyahay. Magampo na sad, mangayo sa Holy Spirit og lamdag, unya butasyon na sad. Og di gyapon kaabot og 2/3, wa gyapon napilian sa 2/3. Ilan na sa tong sunogon, itom na sad nga aso. Ampo na sad. Ana, kita, sa atong nasod, unsa may atong style, inigpili. Naay kumilik. Haron mo gawas ang kamatuoran, naay kumilik, nga naghimo og election code. Og sundo na siya, mugawas gyud ang kamatuoran, more or less. Ang ato sang simbahan, doon na sad sila'y electoral process aron mo gawas ang kamatuoran. Kay ang maayong magbalantay, kana mangyong tao nga nagpuyo sa kamatuoran, dili ng mga bakakon. Muna diri sa atong unang pagbasa, ang atong unang magbalantay, ang mga apostoles, sunod ni Kristo, sila si San Pedro, San Pablo, ug uban pa, gipanglutos sila sa mga taong bakakon nga nagkupot og mga gahom. Pero si San Pablo, Barnabas, lig-on kay silag baruganan nga niingon, padayon mi, itaktak namo ang abog sa among tiil. Kamo wa mo maminaw sa pulong sa Ginoo, biyaan mo namo adto mis mga hintil or mga pagano. Og nalipay sad ang mga pagano sama nato, kay kita diayng tanan giofiran sa Ginoo nga panood mo sa among turil. Pero ang unang requirement, mamati gyud ta sa tingog sa Ginoo. Muna diri sa atong ebanghelyo ningon, ang akong mga karniro mamati sa akong tingog. Lain na sang lingi sa imong tupad. Ing nakarong eleksyon na kinsang tingog imong gipamati. Kinsang tingog. Sa akong nahibaw-an, wala naman ko nibasa karos bag-o nga omnibus election code, pero nagtuo ko nga mumao ra gyapon nalay ginagmayng adjustment tungod aning atong counting mura nagkuan siya ba kanang machine ang counting, pero ang ubang mga principles mao gyapon. Ang gisentro gyud nga babagan sa atong kumilik kana gyong panikas panahon sa eleksyon.
O ang duha ka main nga panikas kana yung vote buying o dagdag bawas kanang adjuston ang resulta. Ang vote buying kanang dili manghatag og kwarta ang kandidato. Wa bay nang hatag og kwarta? Gahapon na ako'y misa mga alas 3 sa hapon, igawas ko mga alas 2 pasado. Pag-agi na ko diha sa may kugon, di hapit kaagi. Purting daghanang tao, purting motor. Multika motor gyud galabi. Banig ang motor nga to. Ngano maning porte maning daghanang tao na itari nagsagaron motor or suyo usahay. Wa pader na ay panghatag. Og diha na balay diha nga naay gamayng gate nga giablihan nya naay tent dito sulod. Sus murag yung mga lampinig dito gahuot. Apil na tong galisod og lakaw. Ana ito. Ana. Unsa may gipanghatag ato? Ambot lang. Wa man ko na naog. Una-una sa ta ko moapil dito. Nya pag-abot na mo dito sa poblasyon, unahan na ng Grand Mall, huot na sa gayo. Perti pong motor. Nagyapon dito yung lugar nga murag giablihan lagamay, gahuot pong mga tao dito. Kaya na ako no'y gipanghatag. Misa ko dito, dapit sa may Wigis, dito man ang misa. Pag humanaman ko yung misa sa Cebu City, di mo dritso mingadto sa padong na lang may agil lang mingadto sa Tarman. Dugay kay nakalusot anang Grand Mall kay porting huota tungod lagi atong naa dihay nang hatag. Pag abot na namo ngadto ay salamat taon tuloy-tuloy na abot atong may Petron katong iskina padong nga tuliko sa Amara huot naman sad kayo. Dito na sa di ay nang hatag di ay maog yapon pormaha ana perting huota. First time in my life nga 2 days before sa election na ay manghatag. Semblance of vote buying mana. Gani gipahunong sa atong kumilik kadtong tag 20 ang kilos bugas dinis ato kay basin unyag maaan nga vote buying. Nya kadto unsa man to? Ningon sa tong akong kuyog nga driver, ay kani pa dinhira ni pero tuam sa dito sa amo, tuam sa dito. Ambot og hain pa kay dunay nang hatag. Ilingi ay mong tupad. Naniapil ka to. Lingi ba? Minaw nga na basig ni liot-ot sa na dito. Og nakadawat yung kong text, pipila ka text pa dito na ka. Naku, uy, nang hagad pa. Uy, Ginoo ko. Unsa kay dangatan aning eleksyon na. Harap-harapan naman sa una, kuan raman to, ryumor-ryumor raman nga, kinamangay ko no, kanang 3 days, 2 days, kay pahunongo naman ang kumpanya. Kanus ani honong ang campaign? Officially. Hawa ko kibaw. Pero basta few days before sa election, honong na ng campaign. Mingon na sila, kamang na. Di na campaign, kamang. Pero ako kakitag nagkamang-kamang sa una. Karon dili kamang public lambot lang ug unsay justification anis kumilik ang second kaning dagdag bawas kanang adjuston sa kumilik ang result kuno first time nga naa sa social media nakita na nato nga dunay nagrally 3 days 2 days ago or gahapon dunay nagrally dito sa atubangan gyud sa kumilik dito sa Intramuros sa main office pinanguluhan nila ni Attorney Glenn Chong og ilag yung gi-public og declare nga ang kumilik tikasan nga naay anomalya ang kumilik og gi-public og declare dito ni Attorney Glenn Chong nga gi-accuse niya ang kumilik nga naay daghang anomalya o gusto siya nga ikihas siya sa kumilik
aron mag-abot sila sa korte o magyagyagay sila sa ilang ebidensya. O iyang sulti dito, naana sa social media, sugod man ting ito 2011 niyang siging monitor kay advocacy man na siya for clean and honest election nga naagi daghang tikas labi na gyud sa 2016, 2019, 2022 nga elections kuno. Og iyang gi-challenge ang Comelec. First time ni nga gi-challenge kanaog mo diha, gawas mo dire, mag-atubang ta, ikiha ko ninyo. Wa pa jud kuno inikiha niya. Ambot ka karong after election naaba ka. Posible ba nga way nikiha tungod kay tinuod ang iyang gihuptan nga kamatuoran? Question mark ni. Mo nang ang kiha ni Glenn, ang accusation ni Attorney Glenn Chong dagdag bawas na mudawat kuno og bayad ang Comelec. Pagkasubo palandongon. Mo nang akong hangyo karon nato magampo ta. Nakaingon ko unsa kay mahimong resulta niining atong midterm elections ug sa sunod pang mga elections. Kung karon makita na nato in public ang hinatagay og kwarta, makita na nato nga naay mga tao nga isog na kaayo nga moatubang gid ngadtos babaan sa pultahan sa Comelec ug manghagad nagkinihaay sa Comelec commissioners. Unsa naman di ning atong nasod karon? Kumusta naman? Naa pa ba'y kamatuoran panahon sa eleksyon? Ang atong paagis pagpili o good shepherds, mga pangulos atong nasod, good pa ba ang atong system or bad na? Kay kung ang atong system sa pagpili bad, then we will choose bad shepherds. Ang atong simbahan nagpakita og nindot nga ehemplo, maampuon, mapaubsanon, open sa kabubuton sa Dios ang pagpili. Gani sa akong nakita diha sa social media na ay mga analysis diha nga gipanghatag, kining atong napili karon nga cardinal, si Cardinal Robert Prevost, sa analyze nila, layo ra kay ni Cardinal Tagle sa mga kanabang sanay nga na survey ba nila sad, pero way labot ana ang simbahan ha. Kanilang mga tao nga gusto lang yun mag-survey kunuhay, mag-analyze. Si Cardinal Tagle nakakuha og naa sa 25% possibility nga ma-elected siya nga Pope. Kanini si Pope Leo XIV, ang iya ra gid aning percentage sa ako nakit-an dito, amot na sayop ako ato, 0.6%. Ang iyang anabang murabag sa mga survey nga posibleng ma-elected siya. 0.6%. Niyang anong maumay na Santo Papa, kay mao'y gipili sa Espiritu Santo bunga sa pagampo sa mga cardinals. Karon kita, galibog na ko aning survey, na ay survey nga ipagawas nga hapit tanang kandidato nga naa sa line-up sa Team Marcos, mao'y sod sa Magic 12 sa Senador. Igsunod na sa natong tanaw sa laing survey, hurot sad ang 12 ka senador tuasad sa Team Duterte. Hain man ani. Pulo sila nag-claim nga tininuod ning among survey. Hain ka ani ang tinuod nga naa man gyoy gitawag natog 180 degrees nga difference. Unsa man na ilang survey? Manginana ba? Dili ba ni mind conditioning? Aron nga inig-abot na sa resulta kung kinsay makatikas, ipahaom nila sa ilang survey, aron mo gawas kunuhay nga mauna na ang tinuod. Tabunan ang kamatuoran. Ang atong good shepherd is the truth. Sa atong ikaduhang pagbasa, gibutang dinhi nga nakita niya ang mga tao nga nagsulob og puti dito sa langit og naay mga palma nga gidala. Sila kuno to ang nakasugakod sa mga pangluto sa kalibutan. Ang kalibutan, mga igsoon, anti-truth, anti-life in general. Unya, kung gusto tang maluwas dinis kalibutan o maminaw tas atong good shepherd nga mao si Jesus,
kinahanglan kitang magpakamatay. Karon Mother's Day nato. Lingi ag usab imong tupad ing na Happy Mother's Day. Nya kun amahan na siya, doon na gina siya gihimong mother. Nya ang imo sang mother, Happy Mother's Day. Pero ang pangutana, ang atong mga mothers karon, good shepherd ba or bad shepherds? Pro-life ba o anti-life? Kanang mga mothers nga dili gustog daghag anak, 2-child policy, 1-child policy, pro-life pa na o anti-life? Kanang mga mothers nga magsige gamit og pills, magamit og condom, IUD, ligation, o labaw tanan, abortion, good shepherd pa na o bad shepherd? Hinaut unta, nakitang mga katolikong mga mothers, advocate unta ta life. Ang atong mga mothers karon, dili ba mga bakakon? Advocate ba sila sa truth? Kumusta ka ha? Unya kung mamakak na sila, unsa pa man na sila, good shepherd or bad shepherd? Kusga. Mao na kay magtudlo sa ilang mga anak og pamakak. Mahimo sa nang bakakon, mulingkod nas gobyerno, gagikan manag-inahan, gagikan na ginikanan, kining mga bakakon na to, mga politicians o mga leaders sa simbahan o sa gobyerno, produkto ni sa mga inahan o amahan nga nag-umol nila. Ug ang bunga, mao na nirong nahitabo sa tong katilingban. So we need to teach children how to be truthful. Matod pa ni Kristo, I am the truth. I am the life. I am the way. Truth. Last na lang lingi sa imong tupad. Ing na truthful ka sa imong naong. Ina truthful ng imong naong. Nya dili gani ing na bad shepherd ka.